Padayon gihapon ang pakigalyansa sa kapulisan sa komunidad alang sa crime prevention pinaagi sa pangapod-apod ug mga foldable fans ug pagpamilit og tarpaulin nga dunay hulagway sa top 9 most wanted persons sa rehiyon ug sa top 10 nga mga terorista. Kung kaniadto sa bus terminals, malls ug mga tunghaan kini nila gibuhat kaganihang buntag sa pantalan na sab kini gipahigayon. Matud pa dulan 2,000 na ka mga paypay ilang nahatag sa publiko ug sukad na sugdan ang maong proyekto, daghan na kayo silang nadawat nga mga impormasyon gikan sa publiko kabahin sa presensya sa mga kadudahang tao sa ilang lugar. Gani usa sa napulo ka most wanted person sa rehiyon ang nadakpan niadtong Pebrero pinaagi sa kit sa usa ka concerned citizen. This is to encourage cooperation, participation from the public as our partners in the fight against criminality. So this will also raise awareness on the part of the public. Gitabang sa mga sakop sa Emergency Rescue Unit Foundation kining lalaki nga wa pa maili atol sa pagkuha ning balita ganyang kadlawon sa Barangay Basak, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Matud sa nakakita, hubog ang maong lalaki nga nagatang og tricycle. Dihang nakasakay na giingong kalik kining natagak o gibiyaan lang sa tricycle driver. Posibleng mailan ra ang maong driver pinaagi sa CCTV camera nga naa sa dapit nga nahitabuan. Gidala sa airroof ang maong lalaki sa Tambalanan. Ikatulong reklamante mitumaw sa buhatan sa Regional Investigation and Detective Management Division aron ireklamo ang kontrobersyal nga pulis nga si SPO2 Jonas Pakibot. Kahinungduman nga si Pakibot may usa sa mga gitudlong mikuha sa usa ka negosyanteng drug dependent nga namatay sa kulata. Andrea Patenia, Suginlimi. Laing reklamante na sabang mitumaw sa buhatan sa Regional Investigation and Detective Management Division 7 batok sa kontrobersyal nga pulis nga si SPO2 Jonas Pakibot. Ang reklamo kabahin gyapon sa pagpangracket ni Pakibot pinaagi sa pag-escort og mga pasyente nga dadun sa Drug Rehabilitation Center. Sa affidavit sa usa ka Virgil Regner, nalatid nga niadtong Hunyo 22 tuig 2012, kalit siyang gipusasan o gidagit sa tulo ka tawo sa may AS Fortuna. Nakugang na lang siya nga pugsanon siyang gipasud sa Widow Recovery Rehabilitation Center. Karon ra siya nakailang si Pakibot di ayang usa sa tulo ka mga lalaki, human mabalita ang maong pulis tungod sa kasong administratiba o kriminal nga giatubang niini karon. Kahinumduman nga nasakpan ang maong sideline ni Pakibot human namatay sa kulata ang negosyanteng drug dependent nga si Jerome Bendebel nga iyang gikuha gikan sa lungsod sa Balamban ug gidagyapon padung dinhi sa Widow Recovery Rehabilitation Center niadtong bag-ong tuig. Human mireklamo ang banay nga Bendebel, lain na sab nga reklamante ang mitumaw ug misunod kining si Virgil Regner ug nagpasabot nga tulo na ka mga individual ang mireklamo batok sa maong pulis. While the other two it is scheduled for designation of summary hearing officer by our DLOS office sa RDB. Sila nang mo-designate for who will be the summary hearing officer para maka-start na ang hearing of the case. Wa paghihapon mapaubos sa preventive suspension si Pakibot kay di kuno makaapekto sa iyang kaso ang padayon niining pagtrabaho sa Regional Headquarters Support Group. Niadtong Mayo 2, gibalhin si Pakibot gikan sa pagka-Administrative Police Non-Commissioned Officer sa maong buhatan ngadto sa pagka-team leader sa Base Police sa PNCO Headquarters sa Barangay Lahug. Giadto namo sa iyang bag-ong pwesto si Pakibot apan wa kini didto. Wa sab kini nigawa siyang Pinoy-anan dihang gihangyo nga kuhaan og habig. So, sir, ma'am, ay nasi Sir Jonas? Ilis pa. Naog pa doon Nanawagan gihapon ng RIDMD-7 ngadto sa uban pang na biktima ni Pakibot sa pagdangop sa ilang buhatan. We believe that the community can help us a lot. We would like to improve not only the image of the police but our performance. Ang kining mga kauban ng mga pulis nga padayon nga nagbuhat og sayop, this will hinder our direction. Andrea Patenia, News 5. Abogado sa mga akusado sa pag-ambush patay kang Attorney Noel Archival ug mga kauban nireklamo nganong wa giapil pagsubmit sa korte ang uban nga ebidensya nga nahipo sa investigasyon. Leslie Caminade Vistil, Suginlimi. Mao man ni ang nakuha sa mga first responders nganong wala naman lang nila gi-pursue.
Abogado sa mga pulis sa Highway Patrol Group na insister nga iapil ang ebidensya nga nahipo sa Special Investigation Task Group sa kapulisan. Ang Highway Patrol Group kani sakop sa Special Investigating Task Group ug gitangtang og wala nagipaapil sa investigasyon dihang ang nasuta nga sila ang mga suspitsado. Ang maong mga ebidensya nahipos dihang sakop pa ang taga Highway Patrol sa Task Group sa pag-imbestigar sa natabong ambush. I am pleading before the public to go over this cartographic sketches and help us inform the police about the whereabouts of these personages. Never mind informing NBI kay NBI has already closed itself to the kuan kanang any information kay lahi man ilang gi-file. Gipadayag usab ni De La Serna nga dako kaayo ang kalahian sa saksi nga nakuha sa NBI ug sa saksi nga nakuha sa kapulisan sa CPPO. Matud pa ni De La Serna nga dako kaayo kalahian ang naong sa sketch ni Herrera ug sa naong sa mga akusadong sakop sa HPG. So, he has an affidavit here stating for the record that he has also seen particularly the HPG respondents in this case and niingon gid siya nga layo ra gid kaayo sa mga describe sa mga witnesses adtong taknaa. Wala giapil sa NBI ang mga ebidensya dihang gipasaka ang sumbong batok sa mga sakop sa Highway Patrol Group. Sumala sa kasaligan nga tinubdan nga nagdumili sa pagpaila, ilang nasayran nga ang mga ebidensya nga unang nahipos gituyo alang sa pagmislead sa investigasyon sa pag-ambush ug pagpatay kang Attorney Noel Archival ug mga kaubanan. Leslie Caminada Vistil, News 5. Nadungagan ang listahan sa mga empleyado sa barangay nga tiggamit og drogas. Kaganiha, laing empleyado sa barangay nahibaw ang positibo sa paggamit sa drogas sa usa ka surprise drug test. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limin. 5 na ka barangay nasuta nga walay empleyado nga tigamitan og gidili nga drogas base sa mga surprise testing ang gihimo sa Cebu City Office for Substance Abuse and Prevention. Matud sa pangusa COSAP, Dr. Alice Utlang, 24 na ka barangay sa Dakbay sa Subo ang ilang gihimuan og surprise drug test. Plano sa mga buhatan ang paghimo og seminar alang sa mga barangay workers nga napalgan nga migamit sa gidili nga drogas. And then it's promising no, so far. Kinahanglan yun siguro nga ang mga tao no kanang ang apil ang pamilya no kay tagara sa among na interview wala na gyud nagsimbahan wala na nagtawagan ni og Ginoo. Murag nalimot na sila nga nailimot. Sayo kaganihang buntag, surprise drug test ang nasugatan sa mga trabahante sa barangay Cugun Pardo. Sa 99 ka barangay workers, usa ang napalgang positibo sa paggamit sa gidili nga drogas. An example ba, drug-free, no? So we've been espousing a drug-free barangay. We have to start from our office here. Sige lang, ato mga isalis o itong mga barangay workers are not using or not taking drugs. Mato ni Vice Mayor Edgar Labella, di naangay pabalikon sa trabaho ang napalgan nga migamit sa gidili nga drogas o kinahanglan nga ipaubos kini sa rehabilitasyon. Apan si Dr. Utlang, pabor sa paghatag og laing higayon human sa rehabilitasyon. Panako kung matikan nga user, dili na ito, ato na lang sigurong, of course, rehabilitate, pero dili na nato taga-higayon pa nga magservisyo sa barangay kung mauna mga drug users. So how could you be mentally, even physically fit if you are a drug user? Now, it's like they are victims for me ba, no? As long as they show na nga maayo ang ilahang during sa rehabilitation na maayo ng performance, we give them chance. Pero okay na nang moingon ka nga wala na dili na pabalikon kay to give others also and to warn people who are now using into sa droga, muundang sila. Leslie Caminada Vistil, News 5. Daghang nang reklamo sa nagpadaling rehabilitation sa dalan sa Maybasak, Dakbayan sa Lapu-Lapu, kanang doon sa Tamiya kay nakabugna kini grabing trapiko. Jinky Bargio, Sugin Limin. Naabot na sa Facebook ang mga kyaw-kyaw sa mga online users nga nahasol ug naapektuhan sa nagpadayon nga road concreting sa Barangay Basak sa Lapu-Lapu City nga padung ngadto sa Barangay Marigondon.
Bisan pa man sa gipagawas nga traffic scheme sa City Traffic Management System kon CTMS sa Lapu-Lapu City, wa kini misaler ngadto sa mga naapektuhang motorista. Tungod ini, hangyoon ni Mayor Paz Radaza ang Department of Public Works and Highways lakip na ang Venray Construction nga kun mahimo sa gabi paspasan ang pagtrabaho sa dan aron di kaayo makamugna og huot nga trapiko kun adlawan. Buwan nilang yung 24 hours nga kay mingaw ko kay gabi magmadako mang agi. So mo na ilang nakuan kay ba ni Suroy man gyud si RD sa Lapu-Lapu iyang bisana. Gilauman nga matapos na ang road concreting sa di pa magbukas ang klase karong Hunyo 2. Jinky Bargio, News 5.